intern sa Kapalong gikawat ospitsado daling nadakpan. Alang sa kumpletong detalye nanukad gikan sa lungsod sa Kapalong katropang Bong Algabre. XFM Report. Nakadawat ang Kapalong Municipal Police Station og impormasyon gikan sa Local Government Unit sa Kapalong Radio Base nga adunay usa ka suspitsado nga giaresto tungod sa violation sa RA 10883 kun Anti-Carnapping Act of 2016, partikular sa Purok 1, Barangay Maniki, Kapalong, Davao del Norte at tubangan mismo sa may Global Education Technology. Daling miaksyon ang mga personnel sa Kapalong Municipal Police Station kauban ang HPG 11 Davao Norte Police Provincial Office nga gipanguluhan ni Police Major Robin G. Fajardo, Provincial Officer, ubos magpanguna ni Police Major Braille F. Fatalinghog, Chief of Police, aron susihon ang maong report. Pag-abot sa maong lugar, nasayran sa kapulisan nga ang sospitsado na ilhan sa pangalan nga usa ka alias Pipoy, 28 anyos, lalaki, ulitaw, walay trabaho og residente sa may sitio Balulon, Gupitan, Kapalong, Davao del Norte og kini nadakpan sa mga traffic enforcers sa LGU Kapalong. Base sa inisyal nga investigasyon, ang biktima nga si Mark, 21 anyos, estudyante og criminology intern sa Kikas, miparada matud pa sa iyang motorsiklo nga RS125 FI color black nga motor kini sa iyang tiyo nga si Paul Jan Pulikit Inson, partikular sa may atubangan sa Kapalong Town Square. Apan pagbalik niya wala nang iyang motor. Usa ka mabinantayon nga lungsuranon ang nitaho sa mga traffic enforcers nga nakakita og lalaki nga nagtulod og motor sa Purok 1, Barangay Maniki. Hinungdan nga wa maglangan ang mga enforcers, ila dayon kining giadto ang maong lugar og nadakpan ang suspitsado nga naggunit pa sa giingong gikawat nga motor. Daling giton over ang suspitsado sa mga kapulisan o gipahibalo kini sa iyang katungod ubos sa pinulungan nga iyang masabtan. Sa kasamtangan ang suspek ana-ana sa Kapalong Municipal Police Station alang sa tukmang investigasyon o pagpasaka og kaso batok ngadto kaniya. Katropa, para dili ka maulawan sa imong partner sa kama, magturbo dietary supplement formin kana. Alang sa Negosyo Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Omaki Algabre, XFM News.